Saya nagyayaw. Ang yuta nito bangkuwa sa cyclone mo din labot na yung bitaw. Tay kita akong botilya. Patay. Yawa. Ako naman dito rin ako. Kaya magkasal. Patay. Nagiyong. Reaksyon. Sisig-yaw-yaw. Sorry. Sisig-yaw-yaw. Ay, tawag na lang akong botelya. Doon. Salamat. O dihalan niyo. Dagkot ko. Sige. Ma'am, dagkot ko ma'am. Sige. Kuha lang. Ming. Ayan, Ming. Bonita. Huli na siya. Ayan na siya. Tarok na. Nakaganap ko. So, si kontra.